Gianunsyo na sa Davao City Police Office ang mga bawal sulod sa mga sementeryo sa syudad subay sa pag-obserba sa undas karong tuiga. Ani report ni John D. Esteban. Karong taliabot na ang pag-obserba sa undas. Gianunsyo sa Davao City Police Office nga abli ang mga sementeryo sa syudad sugod alas 6 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi. Busa, bawal ang overnight. From October 30 to November 3, open atong mga sementeryo from 6 a.m. to 8 p.m. only. So walay overnight. Bawal sab sulod sa sementeryo ang mga hinagiban, pag-inom og gilimnong makahubog o pagpanigarilyo, mga sound system, backpack o pagsuot og jacket. 300 ka personahe sa kapulisan ang ipakatag nga bubantay sa 37 ka mga sementeryo sa syudad. Samtang bawal usab makasulod ang mga taong dunay sintomas sa COVID-19. Sa ato ang mga mubisita sa mga sementeryo, kung na may ginabati sa inyong lawas, ayaw na lang mo og kanang bisita. Pwede bitaw mo mag-sked na lang og laing day. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.